الحمد لله حمدا وشكرا لله لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsaku, mga babayangan, gaya iya kalimutan no si na tanang tanu din matao kaya wapata gaya iya isarang tanu bansukat kunaw na niyan tundug-tundug tanu buya kagina na pay tao tundug-tundugan tanu ay nalo na binatingin na almaw tubab yung patay na pay tao alang wataw na sulko pakasuldo naigira miya wapat alagi dia mapia tutulan ng baraman nadita malak hirap pa na miya wapat nasun suwalay matao sa galbukian o di na so mga tao nagesanan man ay pakasurgaw tao so kapsaksi o mga tao nagukiya so kuda na ipakanarakaw tao so kapsaksi irun o mga tao. Kaya may sabot siya kung hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sagad bangkay na tigo Nabi tawanan na tigo mga sahaba ginan so miya kapipay parangay mabiyanan niya dat baramal tigo Nabi wajabat na miya patot ini sagad manay kalgo bangkay na tigo Nabi ginan tigo mga sahaba miya karata-rata na niwar maratayadat nawubaradusa na tigo na biya wajabat sumiyaw na sumiyaw rin napala pitero na binawajabat ay mananamiya patot so Umar nada mga tigirti na ya Rasulallah ino abin tugu mga tao so kapya ang utamiyaw na amyatay na pitero ka amya patot nagip managing amyaw rin na pitero ka mamuna miya patot anto na miya patot kira natigo na miya igira sumiya tayo na piya nutul sa mapya wajabat lahul janna miya patot akambagi na niya ko surga naigira sumiya tayo na piya nutul sa marata wajabat lahul nar na miya patot so kapakasuldian ko naraka antum syuhadaullahi fil ard niya katalo maripito Nabi askano manatigo Rasulullah isaksi o wala ko lupa gina nigira ko na miyawapat na patot na di pero tanong na sa mga pipi agil bukiyan mga ripno Allah gina kawiguyig tanong na piya nga ibarat tayo Nabi sa langit utagi napan agay mo tuwatawa tuturugin alang mo pititagin na piyan nandun ikapakanaw niyan nada pilay niyan ko pititagin na piyan kore no kaya pakanaw niyan na yun o piyan kay barato na bisa tagin na panso kawiyog-wiyog tano iman to kamay nga madidalam ta ko sero nga dingdingalik nagipay original kaya pakanaw ka puning idingil ka na daw so tamong ka daw si karoma nga daw so mga wata ka daw sulawan taman ka na ayaw po rakaka ko miya tay-tay kaon manamo na subu sopia inditer kan ka ko masa akyaw itaka ko kuba tubir kaon
Abi aswigan nga nabayran ka piya kaunot. Kagi pay ko ngayran na piya tao pas. Napil lakab sa pito lakab narong piya kay go. Allahu Akbar. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam atikena al-qais mandana nafsa. Ayat tawa bright. Naging utawa dinian di pagi itong naginawa niya. Dia kapataya na ded na kurso sa dunia abayran miat pero so kakapalagi ko kapatay. Unam na mga doktor ay rapiklasan. Pisusunan na bulong. O ba kalo-kalo na malabid ang utap kesakit na makata sa umurya. Nada bupul laguin nilang kapatay. O na mga palaguin ko kapatay, naging uta miya kasongkula. Yagin niya Neil Armstrong 1969 na initimba kaging uta Apollo 11 na daan niya. Nagi ako July 20 na miya kaumasaging uta ula. Ugin na sukya pangasoy niya sa dunia na miya tarotop sa umure na miya tayo. So mga ulaman na tingin na suka patay na di ko palaguyan. Ugin na preparaduan. Apian to na oras ika pangaumaner ka na makaririnig ka. Yan na nisong patangutakat pero na biyatigin na. Al-kaisu man dana nafsa wa amila lima ba'dal maut. Ayat tawa bright. Naging tawa di magitong sa ginawa. Na di pagitong na ginawa niya. Ginawa ko na. Da kami ni Rami. Dengan pangawatan na pagitong na ka. Bukas ang unang utami ang ipo sa ragon. Nagibo ngayon. Miya ba sa alungan ni Manto. Nakitong ka na ginawa. Miya ba sa alungan. Pira ka minutos iminitad makanong kuwama. Pira ka minutos miya simba koron sa Allah. Na upamangabang nga din greedy yun miya babasalungan nagpakaya sama budamalangan o kapamaganta. Oy, sama niya budamalangan. Nati giya nga miya babasalungan nadakaw makaapas na ay panakutami ang ipos. Pagitungan nga na tigo umara ginawa nga kudar kapan kapagitungan na timbang ang kad na ginawa nga kudar kapan katimbang. Naging nga miya babasalungan na timbang nga man sumya pagabal ka. Tiga dawon makalpas sa 5 wakto asamboy. Way nakagya yakap pa ko mga sa masigit na pasbo ko. Igira magun silam suima. Nandun ni nga pa silam ka na baka makapura ka lang minipatek ka dyan. Way nga paparati at tanong ko suguan ng tanong wala na lagi doon ka paparati at tanong ko mga uduan tanong ko asong ka tanong. Bagaimana sih? Allahu Akbar. Pagbangan. Na siya gitu na din maalin kung to yan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Madan maalin. Basiran dituluda sa satoran. Cek. Lagi tumambo mimbo balayan natin na sa diga pangalo kata. Na tanong din yung man lagi mo tabira di ka tuluda sa bidang aguman ter. Ay di makasumbat na sek sa. Haris. Da siran din madag untuk daerah. Ramig niya da suwakto. Napakain ka naman, naging nga kapaparati ang asaw doon ka, gunian magda mapakaw doon, napianto na ikalilimod. Napunilubas sa toilet. Why? Magiligan, nada keto niya, napsimbayangan niya, nugay na keto niya na lang wa restaurant. La ilaha illallah. Nagiya, emanan niya na, kundam ka sa ginawang atiyatan, kung siya rin itatagak. Okay, nagira miya panutul sa surga. Natitup ke bebe sumrano. Natika na miya gututan. Mga rumah talo sa miya mga tiga mga midodari.
Naising ato na ipumasa ako surga. Tiginalim mo. Ato na lala na kikili mo ang kawan la kagir inaliwan la na aya kiko ako surga na dua lala. Amanu amilos salihat. Hanggang baksa mapia nagu paratese ko Allah. Tigalim, daw san man mapukas. Uman gimat na kung salong anamori na uman igaw ya sumiyagad ka na sati man akaban. Lagi de nga tunay man to arbao. Nagi nga ya arba man to na pero may salong anamori na sati man akaban isusurato na arba. Na. Nalangon ugaw ya sumiyagad ka na kiyampin ro tamang akaban ka. Napililikaan ka makasalong anamori. Na may mga di kalakaan ka suwakad, ando ni madatagul. Lakaan ka suwisni. Salasa. Dinip man naligayal ka na sudiyo mata. Nataguyan. Nagibag ka pa kaya tigay alay, sibayak nun naging ka mga kaban na dimat, kagibuir ka nun. Dahil ka pa kaya. So ganyan mga orip mo Allah. Na, mga sababsan, na aya po mo sa itanong, kagiging mo tami ang aloy niyo, ya pamanutundra na, may mangusyat. Lagi di Ustad Marjan, Ali Marjan, Isaad, lagi na di pabusay na, lagi na discuss na kapapatay. At may ka, lagi di pagkapasatin, nakapapatay mo, na makablablag tanong, na tigap mata kami apitoy, nakapatay mo. Saan yung tanong mo? Mangurip no Allah, gen gaya dita no proma saya. Anda manaya makarapang ako. Anda manaya mapada ko kung isisigo sa delmayin. Egira ay pendulog sumiatay. Na figura okean so din yan ikapakas nito. Gila sumiatay ada amalian. Anda doon ikatitibalaw ng mga lulot yan at pupuwitan ko ba? May ako na figura okean na. Ya sahibi wa ya ahli Ya sahibi wa ya waladi La talabanna bikum ad-dunya kama la'ibat bi Wala taghurrannakum kama gharratni Jama'atul bala min hilli wa min ghairi hilli Thumma khallaftuhu li ghairi Ay ako nagtiguraok. Umiyata yada amal yan, kung kapuwitaw kung kuban yan, na tiganay na, mga layo kakan, mga yung padakan, mga moret, tawa. Baka nung gita-gita ko dunia, sa lagi dukyang gita-gita ako ron. Nagubaka nun yan, maakal, sa lagi dukya, akalan yan ra. Piyani mo akan sutamok, sa sadin sa kya pakaukit yan, mahalal sa maharam. Nakatiamitay ako nagkuano sa lakawra. Allahu Akbar. Ginanitawal yapis yan sa oras yan sa dunia. Nagyong tabiti kagi ayat sa suratul Rahman na piyakalang ka po Allah. Kullu man alayha fan. Langwan umada dalam ku dunia na pala kada. Napia sa dunia na kada. Nagipugusin taniman to. May salungan nasugay pa simbay ang nabiya uso mga sahaba sa waktu asar nakagilumir silang sa masjid nalalangkaw no nabiya kapsidupwalungan sa utapalaw nakagid nagkupulid sa utapalaw so kapsidupian na tigo nabiya ay kapakapupantag ubang kita nalagi daging kanan na alungan na kapsidupian sa gingan na napalaw. Mana niya na tanto kung mag-earn o di namara ni nakapagkuman niya. Na miya nga luso nabi sa mga papata na imanto na miya managadidin. Diya mo ta mga ayatul fitan, mga tanda, mga fitna aandan ni kang gagmaw niyan na puro masubanggit na may gagmaw din. Isa miya lo nabi na anda din ni kapakarip sulinog kupkurya Korea masa naging titanda sa pangadan sa subanggit.
Anda dan imakaripis seorang nagundakal sa mga dalandog na tanda sa pagkarin niya karanin din subang mga parselana. Anda dan ikanggarahan na ulan o di naswalungan na palayad naya sumiyagad. Naginan, ipugusin sa iman to. So Allah subhanahu wa ta'ala na sa tema na sura aayang ngaranian na tutulan o linog. Tutulan o linog. Tigo Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Amay din tigo Allah kamakadan sal susampurna amaban di sa linog. Amay kalinog sa lupa sa sampur na linog wa akhrajatil ardu asqalaha na mamangiliw o lupa sumipapanadon. Isa inaliw nabi natigay na andan ni kabato no ator sa didalam na tanda sa pagkaman subang kita. Ato na pisingan na pangilay pangaana sa mga palaw na mailay nga na may nga ulugagay mo to ator matatago sa didalam na lumitaw. Nadinan toladan ko inaliw na biya sumat ator sa didalam na gumaw sa liyawaw. Ay man naman nakakatiro Allah akhrajatil ard athqalaha. Mamangiliw ulupa sumipapanado. Nanto na yung mga papanad ko lupa na mga ator. Gina. Nasisagya nga masatano yung manto na palene gumimaw. Na. Migay sa Allah Ta'ala sa partial din sa kapakaw mo malalinog. Babaguhin na at nadar pa sa noso nalilinog. Namiyang agba sa mga school. Oh, kilalip na news. Hindi na sa Facebook. Kiposto. Na. Hindi ka pa ko maulinog. Diyan nga na nalinog. May aloy tanong. Aki sugat ko dunia na dad na lagi diyan amaban sa linog sumiagat ko dunia. Dan na lagi diyan. Orderan wallahu ta'ala sa Israfil ako mangapat sa paryok. Pero no Allah Israfil ayo pangagyan na paryok ka iyaan din niya sa dunia. Na iyo pa no Israfil alayhi salam na susagi sirian karadil kasip na lagi sa sagisir o din na sagising o dalindig. Napagani nakakagda mo kakagdo no mga tao na may tok. Uwe na, tipkibulugan nakapangatanog yan. Nagyo ito ikaplinog dunia sa maband sa linog. Yawma tarawna tagdalu kullu murdiatin amma ardat. Sa matualungan, na linog yung sulupa sa linog ang mabandes. Na may langgat na tigo Allah sa mga bae, pagpamakasosuniran sa mga muna tawiran, nakipalang tigiran sa diran din katatano din wandiran minitog. وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى. Nami pagawa o mga bae kikaririmbit sa mga muna tawiran sa diran din kagdam. Sa kakatakawikiran, nagkabubus lang o maririmbit sa muta oras. Ayaw kaya pasaulan, kaya lookan, riyaot, daraotan, nagkabubus sa ikaw gatir. May lenggan na tigwala sa mga tao, alangutan siran sa kabrag. Akana ba, lagi doon kalalaman nila na kabrag. Walakin na adab Allahi syadid. Okay, nagito na siksa wallahu ta'ala atanto wa mailot. Eno to plinog a dunia. Napagyo pa ng Israfil so paryo pian na sa tima na iyo na ayakat tiniyan na dugo iya istrita din na putolya. Sa tima na napas. Na ako nagkaswa dunia na kisip sa lagi dagyo mo taawang dito ng talang salaw dugo di ka tagay abagla.
Na aya papakapon sa gimutua pariupian na endu amariga aapoy. Na bandu na mga lalakad sa mga palaw na malalagoy sa palaw na makambala kasiran na usuy sa palaw amyan lakatamambo na makatubal siran suiratil jibal pagkanat saraba na mamangit kayuntong sa mga palaw ang beloy alopapak akakirutikyan. Wa idhal biharu fujjarat na pangapuno lapay no Allah suragat kagip kisibug na malapay ragat na kedaon sa mga paglatian. Wa idhal biharu sujjarat taman sa aya maso aragat na pakadidiin wala sa apoy. Intirod na kanudan sa dunia na palay din ketotong. Inalo yung Imam Ahmad isa ini ko patay ma'am aad na haditha inalo niyan agi ako naragat na didalmian na apoy. Nasagi mo to alongan na pagkalataw no Allah so apoy ang matatago sa didalam na gituan didi so kaludan sa apoy. Wa idhal kawakibun tatharat mamangirapirik sa mga bitoon ko kawang-kawangan na dumalabid din nagyang kaya kawang-kawangan kadisiran di makatubal-tubal kami ada siran ko mga linyairan. Aganan man na bitoon na ad na matatendu alalan yan. Adi ka pa kayo basiranon silay kaketabaliran sa pediran. Nasaging mo to oras na matambirin sa langit na sumamu sa mga bitoon na mamangi rapirik tama sa makatubal-tubal nyudu mo to misat na sa mga bitoon na tiguwala na paalay din kedaan sa sindaw ka pangapupundir sila. Wa jumi'a asyamsu wal qamar naketemo so alongan agus sa ulan na ito penggerahan na sira. Eklep sa tigu berbasa. Nah, orang yang ma'rif no Allah naging uto adugo iya istri tadan na putol yan na kayo panyanon naron kepulang sa mga tao kapag babetua erdra matangilairan nagupang atakatug sa mga puso iran sa katalugi. Nah, wa nufikha fi s-suri fasa'iqa man fi s-samawati wa man fil ard. Ibnu Israfil alaihi salam sa ikadua nabisra niya nun na kepulang sa pagtaw ko langit ako sa pagtaw ko lupa tamang ko didalmian. Ino to ja'al al-ardu dakkan dakka meloy sa lupa ama sirupat tamang ko mga palaw miya sirupat sira. Wa takunu al-jibalu kal-ihn yawma takunu as-sama'u kal-muhl wa kunul jibalu kal'ihn na saging uto alongan na malanag so langit malanag. Fa idhan shaqqatis sama' fa kanat wardatan kaddihan. Saya pula lagu yan nakaplanag yan so Jibril. Aso Jibril naskanya ni amin Allah sasanaan wallah tala subuhay wallah o mga nabi. Sariga Allah Ta'ala kung mga malaikat na su Jibril pinaka sa sariga niya. Paskanya ni Mewid pengukur ang kinitoron. Nasangot na oras, nagruma ko na malakalmot su Jibril aso mo sujud apang guraok sa kapkulkian. Nakanabaw no to pagkaroon ng takapguraok yan kako mo malakalmot na budutan niyam sa niyo. So nga naman so, Mikael, agyan so dirar tano di bagi-bagi goris kir tano. Na benutan yan sa niyo. Nagyap man ako makapta sa pareho pa. Ayakala o Israfil alayhi salam amya aloy sa kitab. Na so Jibril na tumindag kami alay yung nabi subunta lo Jibril ko Sidratul Muntaha na so ainin na sa didal madunya na so ulo niya na makauma ko kapitulapi sa langit. Okay, na so Israfil na igira tumitindig na so didal mapa so para-para niya na sa didal madunya na so ikapito lapis sa langit na taman sa lebir.
Itu kalau israfi. Ada mana yang mampu tiga segunaw ta dunia lagi dutu akala na malaikat. Orang yan nakuha na malakal mo sa niyawa. Nanda ni kakuha niya nun sa niyawa. Naep manapango ano malakal mo sa niyawa na so mga malaikat tamawid ku arsu Allah. Pero kada kliran. Naayam niya aloy sa Quran. Ang mga malaikat na walo amawid ku arsu Allah. Walo. Siyanan mi aloy suratul Haqqa wa yahmilu arsha rabbik fawqahum yawma idin thamaniya. Walo. Agyang nga na mga malaikat na subuso sa katawkiran na lumayugon so pinakamagaan ni kalayuga papanok na lumayug sa ginga solda tangilan yan na di niyan matarapas o 5 ragu. Di mo nga solda titilang yan kalayan na malaikat. Nasagi mo ta oras nak matay mo ta walo ang mga malaikat tamawid ko arso Allah na so arso Allah nak nabagkibaba. Istedin go at titak na anihan. Kenapa kagi mi ada semua malaikat tamawid na tiga kibutan di istedin to. Orang ini nanti kuno Allah malakal maut. Antay lang ba kumakad na. Sige ni Allah dedu. Spanian. Biar tay sira lamu. Spanian. Di wala plolo ba nga na lambu na isa. No, Spanian bo. Nanti kuno malakal mo tayo Allah na miya ko kaya ng sulangwan. O mga say na ded na miya to na ka na sa ating mambu aba pa na pagino. Nanti wala ba nga demanod sukatirwang? Kullo nafsin dahil katul mo. Langwa na kamamasukan sa niwan na pukat taaman ko kapatay. Laman na inusar wala. Ang na ba inusaryan na kasagad, pagkasagad din ka ay inusaryan na daik kataam. Agiso kapatay na dua tamiyan. Ira kuha numalakal mo sa niyawan na mu'min, nagkataaman yan sa kapatay sa mamis. Ira kuha niyan sa niyawa, na baradusa, na nagkatamin yan ko kapatay, na mapait o taka na subro. Ino to? Pagka masumalakal mo na umanipisiwarwan sa baray bunyan na kapunan apoy. Sanggi mo ulo niyan. La ilaha illallah. Tigo na malakal mo tayo Allah, nanda ko kanin. Tiga na, soka ko paglatan o naraka agu sorga, naroka bedutia ginawa sa niyawa. Tiga pa na malakal mo tayo Allah, na dumang kaklase soka pimo ko sa niyawa. Masakit, agu, mapia. Ano ko nung pagukit, tigo wala, lamon kataami. Na ako na pagani ito man yan na sukap kuin yan sa niyawa kuda paratin. Nagyang mo ito pagani katoon yan so niyawa yan na makakisak sumalakal mo sa makatalo makapelalis. Ako man isa disong sa lalis yan na udah mamatay so pagtaw ko lupa na kepulang sira sa karata akapagaguro kaya nagusukatan ng suara niya. Nauren yan, matiro ko numalakal mo, tawu ka, tawi ko, ikarin mo kapatay. Na di mabaloy, sukap pungwa ko sa niyawa margi. Kotrip siliti ang nuto. Na may kung kamatay, sumalakal mo. Na isa miya panutul. Yakbidullahu al-arda yawm al-qiyamah. Nakamasan wallah agi nga lupa. Wa yatuwis sama biyaminih. Na lolo na nawala aging kailangin. Kakay sijil lilil kutub sa lagi do kapululo na o tao sa mo to kitabi nang nabubkir gini. Na. O nene na terong kono Allah. Aina mulukul ard. Aina al-jabbarun wa aina al-mutakabbirun. Anda sumada to lupa. Anda sumanga taira. Anda sumanga takabur ko lupa. Anda sumanga tigas. Limanil mulkul yawm. Anda man tikir ko kada to. Nada makasbol. Repeat man Allah. Limanil mulkul yawm. Anda man tikir ko kada to. Makatulon yan untuk makasoy.
Namanya kadang nama kasbeg teh pakasbeg. Nah sembeg nuan lagi nonya. Lillahil wahidil qahhar. Aku Allah isa-isa. Da sakoto aya. Mia bisa niyan sokada to. Qahhar penau. Mana niyan gerin asok yang beradusa ngaku Allah. Napitig-tig lang kanian dun. Naging kaya masa katatago ka sa dunia. Naging nga na namasa kapangwigar ka wala. Naging na ni oras aka super ka wala. Supakan niya. Oren yan na isami aloy na pag-isambar kon wala sa dunia sa mabanda sa duwadad na lagi diyan ang mabagrandu. Na pentapantar niya naging nga dunia. Pentapantar niya. Oren yan na tubadalul ardu ghairal ard. Pagadan wallahu ta'ala agi nga dunia sa salah kawaklas ya kaadun. Miada sungaran ya na dunia kami maloya ardul bariza. Lopa amamamayas. Amia kabla-bla. Sebangan sedepan namia kapupantara sa bapi lili din na kaon sa ura ka manok na di maropas sa katilang ya. Na usubi ang mamuwala sa langit sa sala ka langit kapakabla-blang niya. Ato na yung hikmah sa kapakablang ako dunia. Yuhsyarul khalqu kulluhum. Ay sabab kapakablang Allah Ta'ala na pagadinan niyan sulang wakad niyan peruman. Taman sa binatang, merana-ranap. Miyaw na miyawri, mga jin, mga manusia, miyaw na miyawri. Napalimod no Allah. Napakaoran niya ako naging kailangit sa tarintik. Naging mo ta pagtusok mga manusia. Ito na ipagtu. Naging kayapusan sa kuriko ditanwa. Ging kapuspusan na lingkoda na adnap kelambesan ay sa kapurgada. Naging na ipagatu no Allah. Lagi durubang ang manusia. Yawma idhi yasdurun nas ashtatan liyura a'malahum. Naging mo ito kapumangtu mga tao na pagkabuat siran sa bida-bida ama pemuntaleran kagi pagilaikiran sa mga galbukiran. Yang mana niya nagito yura sa galbak ka niya nga mapumuntan. Nah, ada mga niyawa. Dan niyawa, na man isa nagititindig na din na niyawa niya. Ado na, ad na kaya tumitindig na mapamulo niya na ulo aso. Ada man na ulo akuda. Ada man na potolilima potoliski. Daw da potolilima na potoliai. Da lima niya, da ainian gitu sa mga rarangit, mga raratay sa siringan niya. Nawid mo no Allah Ta'ala sa Israfil. Pagampagan niya, pawiyag no Allah kung mga malaikat na sa Israfil. Nawariyan mo no kawiyag ako Israfil na pangablalisan. وَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ namay ko nagablalis sa Israfil. Tashaqqaqul ardu 'anhum sira'an na mga bebengkag sulupa na mga puunon sulang wa milulubungon. Yaman na miyamang iman sa kung mga niyawatan. Na tumindig sa mga tao kung mga kubayran. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Nandun niya kapakambutian. Nakatuusan yan din, sumiyaw na miyawri amiyang galbukyan. Hufatan auratan gula, dati nilas nagudaman na kata, din na suyaw. Tiwai saya Rasulullah, tunay miya suami mga bai, ang gusto mga datong agikati mo sa darpa na daan ditar na kilay ubabay, sumama na kilay umama subabay. Tinguna diya hay Aisha na sana na marag na maulaw di mapsegi pa uwi sa sopati. Kau mani sana ilalay wakal. Nah. Nagiti pa kalalagtan ng mga orif no Allah. So saya kay nilibang sa nga dilibayan na palalag na kataman roon din sa mutuadar pa apukupan. Da kedaan. Paganero na malalag na belas kay plalakawin ay kapirang ko. Eka dua na kikukuda. Pagkaw magi ang tamang ako, da kapudaan nila. Ang tawa ito, nagito sa mga tawasin ni apiran sa sambayan nila. Nagkabuga dyan sa kapudaan nila.
Ay may alin na sinyapian so sambayang yan. Pipipian yan. Ato naman, di miyaswa o mga tawa niya. Dahil labutin ang sambayang yan. May atakir sanda. Kebukajiran sa kuda. Nasualay mataw. Namay kami ako makuda. Na butitin ako da. Adi pagisip. Ilalaw niya. Donkey. Di ba oma? Ikatlo, malalag. Sin pa na ala wujuhihim na ayat tibu nabi ya kidulairan nagi mga parasiran. Allahu Akbar. Na pamimili kada kasi purpad. Dia nga pula laga bola saki anda lagi nga kikukuda anda ni kapakasakaten ro na ponta-pontian yang tapung ko man adin yan kugdam so kati kaplalag anda kasi kapung pajagi nga ayat kidulan niya nagi parasiran. Allah. Na iti ko mga sahabay ya Rasulullah. So ibn Mas'ud ya Rasulullah tawanan. Tibo na biyaginan so ipapananalo so sambayang kung katatawiran sa dunia. Nabayaran din naman lay duderan man. Daerah na dapat nabuntaliran ko Allah na mabuhay sugat kiran wala kasalaan na pagaidulan niyang kiran na mga parasira. Allahu Akbar. Na malalakaw so mga tao saan din ni kaplali so Israfil lagi ta kapunan na lalis nakapaningidingid street. Lagi mo ta plalakaw kan na di nga katawan ng taway bala sa takilidan ka. Adin nakapaningidingid street. Na may panutul lagi mo ta kaplalag mga tao. Ando na dalilari. Baka ba di pamrak di. Nialo yung Allah si sa Quran mismo ibarat. Ano na ibarat? Pito katawa mga mama asomyo laksiran sa gimutagir sa Angelos. Tiyanan matataw sa Jordan. So ashabul kahfa. Ano ba man ito mga Arab? Sa kanya Maximilianus, Telmeja, Yumanis, Sudinanos, Martinos, Dimisius, Kauto. Ikawalo iran suaswera. Na teorong sila na tigwala wano kalibong data liyamini wa data shimal. Dia mo ta kaya palagwirang udakenos na paradiran magda maging uto akapkel kaya na piyakaturong sila wala na klid na mi sila na tigwala sa kawanan agusadiwa. Na sopan so alongan na uman sumbang na siya pasubang umatampar sa diwangiran na amay kasidip na siya pasidip umatampar sa kawanan ngiran. Inang inagtigwallaw, di sisiran matatago kumadaya una, kedaya-dayaan siran matara aluman. Pero kaya tiya katuturo gagaran, nakatawan nyo inaliwala sa Quran, wala bito fi kahfim salasa mi'atin. Ay kaya tiya katuturo gagaran, na sate man aturo street na miya katalogatos ragu. 300. Ayaw makanaw siran, na di siran mamagisi, ipirigag naman nyo. Kaya lagi doon sa lungan, na kaya tigtan siya. Ayaw wilay ni Ranalio na miya salid, niya salid. Na miya kanaw siran na abugod na lawas siran. Di na nabuga kaya turugan katawan na sa lungan, nagnabalagi doon. Di na katawan, nakagaya kumakaliw, aging utay sakiran, na kaya toko niya sa dalmay, na miya katalogatos ragu na kaya tiran ka. So pera kira na ipumasairan sa ruti. Ipumasairan sa paan. Na dindawatan. Mibalay pa na malay arga pera. Napunda ka pa na siya kito. Apugay gimoro na nan yan miya taon naging uto antay ka. Ne, antay ka. Pera kira no to. Nagyan na mati na tira naging pera ka na. Miya tiya iya ulo di sidi ka pira ka. Miya katalogatos ragu. Nagito po nakakatokohan niya na kaya nalagi na sa mu'min na diran kugdam so katiya kapag mo kumuhan lang katatambang so pamigiran niran nagudiran kugdam maging utuwa kararas kalipdesya na yajma Allah wa an-nas al-awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid timun wallah sumiyo na miyori ang mga manusia sa sati manadarpa maka nagsiran sa panawat tuwag na mamakatipa din sa mga pangilele nila na iubay din sa walungan sa uloyran
Fayablughu an-nasu min al-hammi wal karbi ma la yatiquna wa la yahtamilun. Nang gedam sa mga tao sa tanto malak. Daminan sa tanto maragin. Natigran na mangilaitan wake kumanga na bisa makapamang ni sa punan so kukuman na sunjirang Adam, sunjirang Noh, Ibrahim, Musa, Isa, 5 katawan nabi. Nakatawan kuman isa katawan nabi na ay katuto na yan na sanggi burago. Sama to na 5,000 burago. Sisa dunia nakapakaya asar kamatero sungara na uswa pilidu. Natianda nantag abaloy. Kung mga pamilyang Canada adris. Kamiya kapupantara dunia. Na amay panakapupunan wala sukukuman tasyakakul ardu anhum sira'a na pengalalaka naging kalangit. Ang bugyan kaya gabun na pengasisisin na tena so mga malaikat ko sa lapis sa langit na ay kadak leran na takapan so kadak lumano siya so mga jisa 2 takap na mas madakal siya. Na tumanap man sa mga malaikat ko ika 2 lapis sa langit. Taman sa gunto-guntor sira. Na sa mga malaikat ko ika ng lapis tama kung paganay na timo-timo sira na mas madakal sa malaikat ko ika 7 lapis sa langit. Na mas madakal sa mga malaikat amonot ko Allah kung katinayan sa dunia apagukas sa tanunian sa kukuman. Mas madakal. Kurenin maulip no Allah. Naibog tero nagyang utamang nabi na tiga na nasisag yung halungan na kararangitan sukat na sa danyan ay prang itumumiyaw na nagudan yan ay prang itumumiyaw na iman to na angya sa kuden rakano napsi umanisa napasan niya na ginon niya den na punraw aya buwa punraw amamang ni ko Allah na sunabi sallallahu alaihi wasallam di mo takbet yan tanwa Allahumma rabbadi da'wati tamma salatil qa'ima ati Muhammadanil wasila. Yung tawasila na, ya Allah nabugan ka ko Muhammad sa wasila. Ay wasila na paabur as kanya ni mga puun mamang ni ya Allah ko kumanga sila din. Tanto sila na niya rasay. Na ay akati tindi mo mga tawa pinayaw sila sa kakukumakiran. Miyama ka itaman din sa mga parasira na dapat kapuli sa kukuman. Miyama ka birud sa mga matayran. Na miyalangan sa loiran, sa kararasayran, sa kararaswalungan, na ayad na miyatuang ko mga matayran na sa mga rugiran. Na ediran ni matero na ya Allah, na puning ka din sa kukuman. Na uba kami pakanaraka, na mapasado ba kami pakanaraka? Allahu Akbar. Natuman akong suwallahu ta'ala sa dunia. Nambakan sa kanyan, kumadin sa kanyan, sabi yung utapaguntudan yan, nami aloya, Jabalur Rahman. Napake ko Allah, sunara ka sa didal. Sunara ka na si matatago sa didal madunia. Na ayang kayaw niya na inalayo Aisha na tingin na law, patahallahu ala ahlil ard, min adabis samum. Kadral umulati law, harikatil ard wa man alaiha. O buat tiwa Isa lakai wala sa dunia so apo ikonara ka sa lagi mo peswating duro na ibet kamatutong solo parak sutaguir. Na ibetad so naraka atau tunda ng mga malaikat seko atubang o mga baradusa. Ay pakapsibayan man so baradusa o sumukmi. Sa mu'min na matampar sa kawanan asisiran makatag ko atago arso Allah na mapipiyapiyap ginaweran. Allahu Akbar. فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَّاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا. Kuan siran sa kalaksalungan ito, nabugan siran Allah sa katae, dalagin sa kasindo o ulan, nagukapipi ang ginawa. Da siran pa na makasurga na magagdaminan din sa kapipi ang ginawa. Apapang natan siran ng mga malaikat. Pupugidangan siya sa mga panganangkan. Teronggeran kulu wasrabu hanian. Kang kano din naguinom kano. Saging kaiya mga talam, mga tabak. Di isok kaya pamuwasan nyo sa dunia na iman to ikisugan na kanoron. Nakuman siya. Na malalangkaw siya ng mga baradusa. Tira na inos kami ada mamuar kami ron. Na terongon Allah usjudu. Sujud ka no.
Papakwali ko dira na kami ang mga tuwa piya nga kakalaman sa putaw na basiran pagaguro. Betadan jiran sa mga talam na di lang kakapta na basiran din pagaguro. Kangalo doon at tigo mga malaikat. Tingnan na di mikugugay ubang kami makaka. Tingnan na inuaya. Na matero kon sa kutalungan. Ginan. May mga tuwa nga na nalikudiran na kaya kalipan sa putaw di kapako. Kaya di na di kasusambayang na ubayran gumiraw. Nabay kelas. Allahu Akbar. Orang yang ma'arif na Allah. Nagyamot ako na matampar sa diwang na palkaan kiran sunaraka asate man awalay amala na pito pangwartuan niya. Pito kwarto niya. Pito ano na. Libon libawi minhum juz'um maksum na umanipay tao na ad na matataw na siksa salakaw ko isa pay tao. Na ano doon ni kalkayron na dumagus dalag. Wa tara kulla ummatin nagyang wato adagud dalag na ako na maswa mga tao na tabad na labiran sa kalak na ako na mititindigiran na mga labiran na kapalesiran din makaumpalak sa kakulkiran. E na tarmi bisyara rin kalkasor nagyang wato adingan ni dumalawalay. Koto-koto puto. Nagyito inaliw Allah sa Quran. Yawaddul mujimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bibani. Nagyang utahora sa kasurong nga ubaradusa kung malapi-lapi sa apoy. Bandingan-dingan ya. Ya Allah, nasalat niya koron maulog na katanso lang o wata akong napangulugan kaulog. Ipumasan yan sa ginawa niya. Ya Allah, nasar ka diya koron maulog na katatanso darudu pa ako. Ulugang kaulog. Katatan sa mga pagariakan, katatan sa mga luksakan. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Alungan natin wallah apalawin utaw si pagarin yan, nagusto mga luksya, nagusto si karuman yan, nagusto mga wata yan. Eno ito palawi utaw si karuman yan. Eno niyan palawi so mga wata yan. Ay naliwala na inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum. Matanapan ko mga karuman niyo na mga muriyataw niyo. Ariduay niyo siran sa alungan na maori na pagiktiar kanudun. Eno nga mi priduay sumataka. Kapkukuman niyo ang darudupa. Sumawa tayo. Anto na ay kiambiatan niyo. Namadang lawata adi po kakilala sa alip. Dinian mapakasusugaya so 30 batang. Kadan pakapagan na daw loksyan. Naibat ko ka puro Allah kami panutol na sa along anamorin na sutawa inindaray nun yan so kapagan na damati ako Quran. Nakatatan na surat utawa tiwala wa nahsyuru yawmal qiyamati a'ma. Na uyag no Allah Ta'ala siran sa along anamori na itapi siran sa mutuwa sa apo mga Buddha. Tingnan ko na Allah na ino kami ipaguyag aki kabubuta kami asap na pumakailay kami sa dunia. Na tigwal lagi na so kaya pakaumar ka mga ayatami na mindaray no ka na imanto na ipendaray no na miska. Na aya kasabot na sa ayat na sadin sa matay adi mata umatay sa Quran na pagibutaw Allah. Ipunagi man to na paganad ka matay sa Quran. Wala, paganad ka matay. At ito baka pagaraso. Pero na kaya Allah, di ako mata umatay sa Quran, natin ka ko. At ano di pa kanono, may memorize yan sa Quran, dan yan may lay subuta labatang yan. Ay, miyada ka. Nagya pa na mata ngayon, napakapturo ko wala. Naray mata, turo kayo, no da mga sumatya sa Quran siya kaya, ya Allah, da mga sumatya sa Quran, uwi na mata umatya sa Quran sa manok. Niya pa sabi. Di na ni mapakasugay so pangwartuhan yan, pipisi, bebeseg, bebaugan. Ang tunap no to, mag-isong, mariringkay. Yun, ano yung mga pamamano. Allahu Akbar.
Mialoy sa Quran, ang mga masutaw sa hadapan ng Allah. Natigo na binabitira isira na gusto Allah sa deb na siripite. Ano na gusto Allah bitira? Nauna. At iwikilak kasi baryo. Ayat puno ba madap ka na suwala na ayat taman akarang ito Allah sa muta oras. Nagyang muta mga tawap suman ang siran wala. Anda sumanga tawa keniran so pagprak na siba siran sa salakaurak na. Kiniran so pagprak na salakaurak siba nira. Napangilain siran wala sa dinya siran suman-sumanan na kititin di siran kon na pupungarururo so sapo iran sa kapkuya iran. Miyato nagsupara siran. Nana dia na ni kababali wala ded na unaan yan na piyakan laklak sa mito alungan. At hindi ka ako hadapan wala. Allahu Akbar. Pag-ilir ka sulistaan o kauyag-uyag ka. Agiman doon na mas sa aplista din sa mga malaikat na ibo kang dinagyan lumista na may kamatay ka. La ilaha illallah. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Sa dinatigo Allah sa mi kawayan ko kitabian ko kimbaganon na kawanan. Namiyatang kadamal mo da ka pumagitungon. Namitunayan sa mga pamilya niya na mabubabaya din yang kira ni pagambog. Ilan yung managing kakitabakan, kamapia matataguon. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. Sadan sa mi kawayan ko kitabihan ko kimbaganon na diwang na pumakatasukan ko niya na baloy agalang aputaw. Na siya niyan kadudu sa likod na kyo pakalikod yan as kanan ipagupakon na siya pakamuat suliman yan sa rarpi. La ilaha illallah. Makagura o kadnatiwala sa kagura o kakabinasaan. May tangkad ang pagkasunod ko naraka. Nagayang mo ito amin ikawayan ko kitabihan na kawanan na sukuban sa olon niyan sa korona amasin daw adi so olan. Nagito pagkata sa lawas yan. Sa sunod suka puro umang ataw sa surga. Sa 60 ka hesta. Dia nga hesta na nabagyan ay pugusan tanusi. Ay hesta na piya. Ay man 60 ka piya. Na nabagyan ni inaloy wala takas kain inaloy na so piya o mga malaikat sa langit. Hesta ira. Nasukon sa Adam na yung kapuro yan, kagi umatang sa dunia, kagi miyaloy na supa ka surga anwala na lagig sa kapuro amayra na Adam alayhi salam na likulli khutwatin karya. Umangon lumakad sa Adam na umanikabtadan sa ain yan na inged, akawatan niya. Mana niya na usi kakad sa buloy na lumakad, apagantap sa dilsor na lumakad na miya masapatar. Na lumakad puruman na miya masasagiran. Dito ko ni kala wadam upagan na yung ataguin sa dunia. Na yung nagya pa ito yan na isa miya panutun na Jibril na may reklamo, ya Allah, amay ka lagi dia kalain, natimad nga sa pira kataw na miya pnuira na dunia. Nagyuto. So kung so Adam na ini inaloy ko noon lang ko Jibril askang ka. Umanan sa labatan sa kapuro. Nagiti kaya pakababaw Adam alayhi salam. Mawi na mapuro din ka. So kaya pakasong Adam sa dunia na pagkalangaw niya sa sebangan walong na usap sa depan yan. Maniliawa ko mga kayo. Kapuro yan. Mapuro. Na. Namiyaloy sa hadith na gitak sa kalautaw. So kung nasugakan o miya ka surga na makaisan yan mipita. So pangis na kaya muna ayaw ko na pagkakanon sa dunia na magatos ang mga laikakan. Hindi naman na malaikakan na pagkalungan sa karibras sa minuso. Nati magatos karibras na kino miya ka surga na diupan kusog. Ate miya aloy na so pangis na kaya na sa man na papanok na ayakala iyan na lagi duunta. Nanoan dito po niya kanga sa abad pero kan buto ate na. So kung nasukurma ko surga, so kung akurma na pamanaki, inutan mo ipagulaya ka para may karang ka dito mala sa surga.
Sukon kurma, minangin na kurma, malak panagin kaya lak bagalo. Lak ba mineral. Mga pelawit po siya kala uso matalang damamaan. Naaya ko na kala yan na so kambing amanda nga namya kalala na lonito ng sukubal yan na ibungusong pa na di yung panagpakaampala. Naman na niya natanto ko mga kauto na mataw na ka di-exit. Kauto. Inusinan magpagkalala. Agemi aloy na so mayaw ay kunara ka na ayakayaw niyan na bubusin sa ulo o tao na kalo kadason din sulaga sa ulo niya. Nakayaw niya. Ang taway po mga nirakan kambagan. Ang tawaw nun ni po mga ni sarila. Kabat kapagataw baton. Nadangad mari parado. Natalong aklas siya mga tawap tubat. Ari parado siran sa kapamang ni siran kapamang niran sarila ko Allah. Naswalay ikiri parado. Uban din siran rilay. Ang tao to, mga tawad isyo karatal mo. Kadwa na mga tawa miya kaubad sa alungan na mori. Na iman to, naswala na reparado sa kaprilay niya ka, kapagataubatan niya ka, naridi ang kaginaw. Tubat kasi ko, wala, pamani kong sarila. Ada kaya dusa, abadi prila wala. Da dusa, abadi prila wala. Ate, nah. Amay kung kamay lang yung tawag yung utakitabihan, ado na maglud lagi sa rugi. Allahu Akbar. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Lango na piyang ulaulan yan, napalayan yan, rodan kebatian, nagunit yan, pendikamuntayan, kada video niya. Ya Allah, sama nagigari ko kag pungasakili dalawa saya, di manurong na kuilay. Why? Datin yang gulaw lang kabar ka di pangit muntay. Na problema na sumomen na may kaskanan ni kukuman nararandingan para di maila yung mga tao di ka kuwadi man. Naira subara dusa na bilas na pinamasusong takitabi na lagi lu projektora mana di ka muntay. Na pelakatan na so kitab ka na kailang mga tao na kailay o mga tao so kabnariran ka. Kailay. Allahu Akbar. Nasisa kayong utaoras na pakipupo sa irkapan sa mga dusa nga nakilay nga kung mga kitab ka ato na to inungo to kawidi. Taman kopya nga doon ka araw na kape adang kamyudas. Naibabatog sa likod ka sa mga araw na kape. Babatog sa likod ka sa mga araw na banggala. Taman ko mga loya pero rupo ka adang kamyudas kukit ko. Why? So kaya sumbayang nga sama sige tama nila. Kilay rong penuto. Nanti kukir mo na nung miada yung nila sana siya sumusulo to na piya uda saya. Gini taman. Wala ni anda. Tiguan lato na dapat kasangin nga lista naman. Ando na ito niya loy. Sama na ika-triplista niyan sumiyang gulubag kamapya, ika-2 triplista niyan sumiyang gulubag kamarata, ika-3 triplista niyan sumiyang tiro kamapya, ika-4 triplista niyan sumiyang tiro kamarata. Ika-5 triplista niyan sumiyang kamapya, ika-6 triplista kumiyang kamarata. Ika-7 triplista niyan sumiyang kamapya, ika-8 triplista niyan sumiyang kamarata. Na 2 malaikat ama sa ingon ko dua ang amapya na usudu ang kamarata kipunik mo amal ka amapya bumarata na dua masa insan. Na mga salong ano to natulungan mo wala Eno ano ni mamusurat sa kuha. Ay Allah, dahil ni surat kami baka pamra kapalan na namiyang galabak. Nari, ito na dapat ko. Tiyala dang magalabak. Ne kung patirun wala na sumangguta yan. Hatta idza ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa basaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Along ano to ay sinu Allah so tangila. Natangila panutul ka to na miya nagka. Nagito di ka pagdiro. Na may aturo so tangila tingin ni Allah miya adika di marit mamaginog sa maritis. Miya tayo kapan. Mapanutul tangila nga so miya nagyan mapya na so panyo matanga. Namata panutul ka. To na miya ngailay ka. Napanutul no matanga. Wajuluduhum nakikubal. Sunjo kubal ka na pa tiro no Allah. Kubal, tiro ka.
Nabupo na yung mapanood ito lagi ang ako bala kaya Allah makro mabinta ka din natin yan di ka TikTok miyatay ka pa. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum na imbitira iyam yatibu Allah sumalimay na solimangan aptero ya Allah ging aliman yan alimay niya mapapa. Mapa sana ikapangapralima. Haram. Ha, niya utuka. Nasopan so aingan aptero ma. Ya Allah, kata solila kawan yan. Natiro ko nang utataw. 5 syahid to maalay na. Ino kami ni Ipsot siya do pagkanara ka kami man. Nasa ka naman itutungan. Pero ko na mga ngutay na namerangaran. Antaka na Allah uladi antaka kulla shay. Paya katiro kami wallah. Sa kanya hindi makatiro ko lang ano kadit. Allahu Akbar. Talo ako na Allah sa mga malaikat. Oh, mga malaikat to saban niya na. Rantayin niyo siya kaya. Rantayin niyo si badan niya ya. Namiyom ako ng mga malaikat. Tagi mo tuwaran tayo. Ipungukad na kunaraka na idadatol. Sa ayaw ka buo na may prantay ko tao. Naya ko na kayaw niya, nasosakrito, namibatog kumala apalaw na kepenas sa kayaw niya. Na isugar sa ngari utaw na pangalaban sa dua niya. Allahu Akbar, walillahilhamd. Natingin mo na ya Allah, barang-barang na ipraso niya, nasa konsuala, natingin mo na, la tatadiro liyaw. Di ka nung ipapamitua sa alungan niya, dabaliyo ka pamitua. Di ka nung pamitua. Di niya siya din pangarasonan. Naipungot titindigan yan ng galatunda ng mga malaikat sa taman sa kapusang yan kung narakadyahan. La ilaha illallah. Ay pinakamay to asik sa kunaraka na dumbala at talong paputaw at pulang gasawaga. Asadan sa makasuluton nandidi au takyan sa langit o kapilidi o tunag na galang. Yuti may to nasala ka pa sa rabenon. Sala ka pa sa sarwaro na palaya din putaw at pulang La ilaha illallah. Temo-temo on sumadu si sa dunia. Na sa mga tao ko narakan kakibuwera nun na mamot sa kaya pala-pala ang irong-irang. Why? Kakibuwera nun na madu. Nagyanan, mga urip ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manan yan na datan mo pa na makaumasalungan na mori kasi si itano pa na adminaki oras kay man to. Napangito nga din, nakatawan ka uman gawiin na pulbatan ng umota. Na imiyam sa korona, andan ni ikaw mo sarago na kinimbuta mo tao na tingin na papasakalo sa kuha. Mga tunoto, mga makaron niya mga fruit salad, handa ka ni man to, kabartiya ka. Aduh, kubaya-baya. Nagyan na, pundiran na notak. Ano di pundirota? Kaya tangat-tangat ya sumor ka na kelbatan sa sarago na bagad na kubaya-baya. O pala ka makumar ka pun sa munisipyo Somon. Peto gawin na kinagulabusong ka. Na yun mga day, turug ka pipya. Yun mga day, paka singakapan. Nabunda ki. Sisagi mo takato gawin gaon. Agulabusong ka kusog dupito gawin akalapasyan. Nadikan din makataang pipya sa mapiapangan nga na makagugulokan. Nalagi na nagyan kaya mga tao. Akel batan sa umana na sa saragon na di sila di mamalakpak. Pagkabaya-baya sila. Pumalakpak ako. Aki, ukanto ko yan. Akil umana sa umurang sa saragon. Bagyan akil batan sa saragon. Miyalay nga namin. Raming tito ka. Natunanan. Silula. Piya kang bertedi. Allahu Akbar. Diyan na naging manurip no Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan nga ya oras ay gubertan wala na bulawan na isubra pa na isa bulawan. Ako po na malapis, may lang, na ayat na may lang, na sukaw ibuy ka, at na po na niya, na daapapusan niya. Gina, mga urip mo Allah. Mana niya na, makaya, biyak naman na, malod na iluminig tabak nga.